Dagan ay na harvest. Kat, tanto daw ko. Ay ga. Hi ma. So narang ko sa akong mama. So ang amoang kuan sili, to pa sa unahan. Daghan. Tapos napagid dito. Dito diya sa luyo sa payag. Tsada kayong bukid mga ga. Napagid mi tahong mga ga, basin gusto mo mukaon. Muni ang mga tanom sa bukid. Hello. Try mo harvest og sili. Sige, ani mo dire sa limon. Para nga matry ninyo kung unsa kahalang ang sili na mo dire. Native chili. Itong wala pa nakatry og farm. Pag farm na mo kay para nga silihan ninyo yung baba. Silihan pa inyong baba tapos makabaligya pa mo, di double income. Ay sandali mo kinilaw. Itong mga marites daw, anhi mo dire kay daghan sili atong silihan ng baba. So muna ang among farm dire sa limon, saging, dunay lotya, dunay O daghan mi tanom na ay saging, na ay mais, na ay nangka, isa pa, pinya. daghan pinya. Rich in vegetable and fruits. So yung nanay may kabungga dili sa bukid. Kamon taga syudad, wala pa kadton mo bukid. Sakat na mo. Harvest na sili. Muni akong mga kugihan. Bisag unsa ray may bawaan. Ito lang. Nga ni mag-harvest og sili. Kana kwaon na to na mga gulang. Kay mahinog naman dahil ni siya. Nag-spray akong papa. Guys, spray na akong papa, guys, spray. Tambal. Clear out. Clear out. So, dagan kayo, hinog among sili. Abang mag-harvest? Ano mo diri sa limon? Grabe ka daghan gyud. Nara akong papa. Wara-wara sa taon. Interview na yan. Human nakag-spray. Sir? Nakapuha ng kataki. Human na daw kuno siya isa ka galon. Man, isa babay man to ta. Lain man isa kuan. Pura ta sa lapi ta yang kimanggida mangunay kuan. Ingon siya, muutro pa daw siya gispray karon kay lahi ra daw kuno nang wala tay kwarta. Kay unsa to pa? Kay wala tay kwarta busa
Ay wala mi kwarta nga isuhol, busa nga siya na lang daw magunay og spray. Sabi ko di pa to namula pagkabuntag ah. So magtabang na tag-harvest kay taas ng oras. Tapos na daw siya og spray. Mora taon ni akong gi-support sa akong mga estudyante ang pagmalit sa sili, pagtapananom, aron lang maka-survive sa kalisod sa estudyante. Salamat ko, nga bisag tuloy sa among kapobre, nakauman na sila. Napunta, nga dugangan pa sa ginang mga panalangin. Kung sa grasya niyang yata ka mo kabisnes pag panglawas bisan lusa mo ka pobre sa ka mo mga igsoon ito pataranta palagad na gid mo sa Ginoo tampo itanawang panginabuhi bisan to chili ra ni pero nakaw man akong mga anak ng eskwela panguan og project balon ginagmay ana lang simple ang kinabuhi sa pobre ampo. Sa akong mga anak, ng mga pinabangon, bisan layo sa among kapobre, way reklamo, bisag way balon. Kabalon lang makarbis og sili. Salamat ko sa mga anak, kinapin yung mga anak, kapalis ko sa ilaha. Bisan say matinapakon, pero naipag-alaga sa Ginoo. Tabag niyo sa among kalisod. So iyang gihawanan ang kuan. Magbinisaya lang ko kay di sa tamag binukid. Kining karon mga dugay-dugay naguban-uban ta dito sa akong mamaong isa ka buok nga nakalain nga sili. Ay char. Gikan dire ato pang suoton sa mga distansya siguro. Ay char mga ga, nadi siya inusara nga isa ka punuan nga Kita ko sa sili. inyo ang iyang na hinutangan unya. Kining sa iyang cluster sa view. Ah, tsada dinig view kay napagigiplastaran. Medyo mga kakahuyan. Di man ninyo mga ga. Magi patag mga maisan. Amo agi pagigmaisan. Special gid ni nga sili. Makita ninyo mga ga. Karon tudtod. Ah, karon taod-taod daw. No. So, kuan sa ta. Mga on daw kay gutom oh. Nagamay daw yung payag. Naramong payag. Sa di pa mi mo adto sa maumaong inusarang sili sa akong papa. Nga agion pa sa malisod nga dalan. Ay siya makita. So ipakita sa nako sa inyo ang payag. Muni ang diri mi matulog usahay. Diri. A few moments later. Hay mga ga. So nami karon diri sa payag. Nagkaon mi og nangka kay udto na tapos Panay bugas. wa mi bugas. So naglungag mig bingala didto. Nagkaon dayon mi og nangka. Kuan dayon kanang kanang sorry kayo kay di mi makadto sa special kay nga sili ni Papa. Kay ay ha pa mi nahuman og harvest sa sili didto nya nanay ulan so dili mi makaadto sunod na lang siguro mga ga. Panahon maabot nga mga adlaw ato ratong adtuan tong akong giingon nga sili nga isa ka punuan ang sa layo-layo Punuan yun. Special ba ito? malabong Labong daw. og taon tang nangka
Nangka. May bugas. Kawa daw bugas. Ayo ba? Paibog na ako. So, ato lang taon among gilungag dito sa kuan. Sa sulod, Bingala. So, musulod ta. Tuk, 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 tuk. Carla. Ato abrihan. So, naara among gilungag. Ato ang kuan. Atong abrihan.